Hi everyone. Yan nasab ko magsaba-saba ug magsamok-samok sa inyong adlaw. Enjoy ginang kinabuhi sa tindahan to balay to tindahan. Oh, napa ko sa balay ha. Sa balay, napako sa balay. Oh, magsisige pa ko gising nislos kung dagway. Samtang apay tao nga nag-agi. Oh, nyawap apod ang ako ang isuong nga nagkuha nako. Wana, magsisayaw sa ako. Oh. Lingaw-lingaw ba? Enjoy sa kinabuhi. Syaro bag di ma-enjoy ang kinabuhi. Oy, oh. Ay nani na gud trabuhon, bahalag mo sikuan, maglingaw-lingaw. Sayo gamay. Total wala mo pinakakita pud nako diri. Oh, ako ra pong usas balay. enjoy gid ko sa kadlaw. Oh, wow. Oh, magkuha ko sa map. Oh, di magsayaw pagkukuha. Oh, syaro ba ning adlaw og dili ni mawa ning uwan na. Musamot mi nung uwan noon. Ug magsikitag hinuktok. Wa gid lain matrabaho, may pa magpasiaw ko ha. Muning ratsada diri ratsada dito o magmap nga magsayaw-sayaw. Wala ba magmap? Ako jare na wa. Sayaw lang yapon maski na itaw ba na akong pag-umangkon sayaw lang yapon. Magngisi naman pug ko total pa mo siya kasudsakop. Di magsige lang yo sayaw ni Ronaldo mahuman. Oh, syaro bag dinhi mahuman oh. Di lang ko magamit og music kay magamit og music baka copyright man niya bag ko papud ko. Dili pa bugay ko kanto kayo nga ilado sa mga tao mo pila ilaw sa ko mag happy oh na akong pagmangkon ay anak sa kong isuon. Pungko na jare kay mataga ka jared. Pungko. Akong pagmangkon anak sa kong isuon. Makaingon gining bata ba na buang man ni sa antigaga. Yung galit ang sayo-sayo ba? Ano bitaw nga uwan kay sige uwan amag sige puto pasiaw din ni napita. Samtang wa pa kay tao nga ako na pagmangkon na anak sa kong isuon ay sus okay naman na kay bata man na bahala na masigog gislo sa kung dagway diri mangunsa diri sa okay ra kay na pait ra kayo na samtang nga na pay oras magsige kog wakal diri dapita magwakal hantod na abot sa tindahan awan na mag-relax na pod kay padung na pud ko sa simba wa na yun Igid na to ni kalimtan ang ato ang pagpagwapas sa atong dagway kay mao gini importante nga makakita tas daghang tao nga dili ta hamos og panagway bahala nakapulbos lang diha or naka-lipstick gamay wa na okay na kayo saan ba biyang dito gikan sa balay nananumpa niya abot di tindahan manimba awan na mangnudnud ko tas dagway pero man ako nudod diri kan nang linser naman ko daan niya ng lipstick wa na daw kayo. Thank you for watching everyone. Wa pa lang gihapon maski nagkahamos ang dagway dito sa balay. Okay lang gihapon. Mag-happy lang yun. Enjoy ang kinabuhi while na adin hindapi. Bye everyone. Bye. See you tomorrow.